RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pala siyang kaagi ka doon? May kining usa ka lalaki nga nagtuyo sa Carcar City, Cebu. Nga tumantatampo, nagdasangan nga Joven. Joven, wapag yapon kay planong mangitag trabaho. Taas-taas naman kagpahuway, uy. Sukad kang nahawa sa imong last nga trabaho. Tingalig na limot ka ha, nga tulubi ning atong anak. Ay, kabala ka eh. Mangita akong trabaho. Ha, sige malakag ingon nga mangita, uy. Sige malakag saad. Pero hangtod karon wapag ka mulihok. Sa baa ba ni mo eh? Ibig mo puhaway. Sige man ano kagyaw-yaw na. Bisit ba yan eh? Oh, asa naman sad ka? Mangita ang trabaho! Sapot kayo ba eh? Sabak is bahay eh. Pasig nagrigor sa nag-utok sa asawa ba kay balalim nga mangitag para kusumon ninyo nya yung anak tulog ka po pa ito eh. Aw, kasabot mo ko anak. Pero nangita po ba kog paagi ba nga makatrabaho ko? Ang saon nga, wa pa masagoy tawag nga akong nadawat. Ako'y kaila ba eh. Migan ako. Ngita lagi og driver yung mama. Tigawang naman god. Basi gusto ka. Himo kang i-refer ito. Oh, mo ba bay? O sige bay. Okay ra ko. Bisag unsang trabaho basta na isuldo. Oh, sige. Pwede na ka makasugod ogma kay hagbay ragi ko nagitag driver. Maayo kay duol ra day ang inyuha so makadali-dali dayon ko kung na ako'y mga lakaw. Tuod, libre inyong kaon dinhi ha. Na ako'y katabang dinhi sa bay nga mo'y muluto sa inyong kaon. Uy, mao ba ma'am? Salamat kayo mama nga imo kong gidawat. Ay, basta pagtarong lang gid sa imong trabaho. Kaya nga akong anak na tuas gawas maimo sweldo nimo. Kung magtarong lang ka, mupuno ra ba gyud na siya sweldo. Ay, kabala ka, ma'am. Makasalig mong magtinarong gid ko. Ay, kadiyot. Kaya akong tawgon akong katabang. Ipaila-ila ta mo. Reyna! Dool sagod nga ribe. Ma'am? Ngano? Mauni akong bagong driver. As usual, ikaw mo'y bahala siyang pagkaon ha kung naana siya din hisabay. Sige, ma'am. Ay, pagila-ila usap mo diha kay mupahuway una ko. Hi. Ako din si Joven. Ikaw? Rina? May nun ba kaya nagsugod na yun ka? Lagi bay? Bay, kali. Lagi katabang gito nga grabe kay kahubag. Uy, hubag. Mawabay. Nya. Aw, walang. Sulti na ko rin mo. Ayay, basig asa na pa dong ba ya? Aw, tanawon lang. Sure, oy. Atik ray. Nakoy pamilya bay. Dili ko magbinuang. Dong, wa na rabay gatas ang atong anak. Padong na sad mahurot ang atong bukas. Sige lang day. Inigsweldo na ako. Magpalit lang niya ako. Pangutang na sa dihas lang ng sali. Mindras tanto nga wa pa ko'y sweldo. Ha? Bayaran lang niya nga to. Sige dong. Maato na ka? Oo. Nami lakaw sa kong amo. Sige dong. Pag-amping. Joven, maayo kinaabot ka na di ay. Dali na ka na din eh. Nakaluto na ko sa imong pamahaw. Uy! Murag lami ninyo mong giluto na. Siyempre, basta ikaw. Yo, kinbihan na eh. Gito ba magyun niya ang iyang dughan din ako? Klaro ra ba kayong pikas sa iyong dughan? Mga kituyo eh. Ganahan ka? Unsa? Namumamagod ka. Ganahan ba ka? Ha? Sa akong giluto ba? Uy. Lami kayo. Lami, hindi ka maluto. Mas lami pa ko sa akong giluto. Rina.
Baka lagi, bay. Murag, yung gituyo. Tuyo yung ginagdan ni. Makatan ni sa baya. Pag-sure na ba yun? Lagi. Awa na lagi makahigayon, bay. Sungkabon yun lagi na ako dahil ba? Joven, karong weekend ba, gaplano mi nga mag-beach ang whole family unya overnight. Pwede ra ka makadrive, ana. Sige, ma'am. Mananghila ko sa akong asawa, na. Okay, good. Pananghid na lang yun, ana, kay overnight ra ba na? Sige, ma'am. Unsa dong? Dili ka makapauli inig Sabado sa gabi eh? Mao na, day. Kay mga ligo lagi dagat ang tibuok pamilya sa kong amo. Unya, overnight man. Extra pay, masag ko, no? Oh, mao ba? Nga, sa man. Okay rin mo? Nga, ikaw rin mahabilin din, ubas mga bata. Okay ra dong, uy. Ano gun man sad ang extra pay good kung mobalibad ka? Malagi, day. Sige, day. Mamahuway na kay trabaho pa ko ugma. Oh, kamo diha, Joven, Rina. Masiganahan mo magaligo. Magaligo na mo. Hindi trabaho kayong gaga ko. Sige, ma'am. Inikaw-taod. Nagdari ka sa kaligo, na? Oo. Ikasuganahan ko maligo. Ikaw di ay? Oo, gadam sa mga shorts. Mao ba? Basin siguro karon taod-taod maligo na ko. Uy, kinukul ko. Kanindot ba yung awal ni Rina nga nipis kay t-shirt? Oo niya, lakra kaya ang tingin pagkaligo. Napay shorts na puting pagkamubo. Joven, maligo na ko. Oh. Ikaw, dili pa ka? Sige. Musunod ako. Nato na sila, ma'am. Oo, ganihara. Ikaw, balik ka matug. Di ko tatugod. Ako gani. Maubitaw ni ako dinis gawas. Tutok mo ka na ko. Ha? Wara. Unsa? Magdus ka. Mao ka na, Joven. O kinahanglan nga imo ni barukan. Pero Rina, nasayod kang may pamilya ko ug may mga anak. Wa ko'y labot. Dili mo kasado. Gatipon lang mo. Ato ning binuhatan og mahal na tika. Kinahanglan nga imo kong barugan. Pagpili. Imong kaipon o ako? Rina. Dong, ano ko ni? Ganun mabiya man ka? Ikapoy na ko, Jessica. Dili na ko. Doon na ka baylain? Kailan pangutan na? Dili pa basta kasado. Sunaa pa ko'y kagawasan. Dong, ayaw tayo nagbuhatan na mo sa imong mga anak, Dong, uy. Maluoy in taon ka. Ano ka bala ka? Mga bata pa kaayo sila, Dong. Musuporta gyapon ko nila. Dong, please, maluoy ka. Sa muka ba ni mo? Sa may gusto ni mo? Akong kuhaon ang mga bata? O anaharan ni mo ang mga bata? Kanyang musuporta ako. Pagpili! Dong. Thank you lang ka, ha. Nga ako gid imong gipili. Ako ugang umaabot na tong anak. Ambot ko daw lang ka, eh. Bisag dugay naming gaipon atong inahan sa akong mga anak. Pero mas bugat man ka. Maubitang ikaw ang akong dipili. I love you lang ka. I love you too. Bibi, hilom na ha? Asam ka day yung mama. Gibilin mo ng kasilingan. Maayo kay ni ana day ka. Oh, day. Di mo kagikan. Imo mo lang gibilin ang bata sa silingan. Gigutom na niyo. Da. Ita akong makortahan, uy. Paulbi ang sige lang pundo tinis bahay. Huwag laing lingaw. Bisag TV man ang wa, gyud. Day. Nahibaw ko na ba yung sitwasyon daan, ha?
Dili mo na nakadali kay nagdugan bitang pamahawa sa tong amo. Tungod sa tong nabuhat. Nangita mo bitaw ko paagi aron makwarta ta. Kadita kay ako ablihan. Nak? Pa, wa ba ko kay kwarta ingon si mama. Kay kamay man iyang kita sa panglaba. Imal paingo na mong tulo pa. Kuan ra ba nak kanang Oy. Ay mo ba si pangayo sing amahan, oy? Huwag ka ni trabaho? Ingnan ni mong mama, ha? Mapalihog ka siya. Ulugod mo. Dili makaya sa inyong amahan tungod kay tuna pa mo'y laing manghod. Lila, unsa ba? Mahimo ba? Ayaw pagingunan na og surya sa kong anak. Okay nga no, nasakitan ka? Nga no, dili tinuod? Ikaw, giingnan tagyod ka, ayaw tultuli mo mga anak din sa atong giabangan, kay mga nadagsig pangayo ni mo. Unya, nasayop ko, ha? Nagsubra ka na, ha? Kung makasturya ka, mura kag wapod magsalik sa kong kita. Kung buot huna-hunaon, mas may katungod ang akong mga anak kaysa nimo. Mao ba? Ligawas na mo pagkaamahan nila? Pero sa lang. Tingalig nalimot ka kung kisay mo gikapuyo ron. Nalimot ka ako yung gipili kaysa nila, ha? Wa kong malimot, anak. Kung mas maayo nga masayod ka, nga dako kay ang akong pagbahay, nga nipatol ko nimo. Tungod kay akong nakita kung unsa ka kaway hinungdan nga pagkababahay. Kung wa ka makauyon sa imong kinabuhi karon, mas labaw nang wa ko makauyon sa akong gihimong desisyon sa pag-uban nimo. Mas maayo bang mag-ihay ta? O sige, mag-ihay ta! Pero tandaan na bata, ha? Kay di ko mo daan, ha? Bakit ayaw nga pagkainahanda? Kadako sa akong pagmahay nga ikaw ang akong gipili. Oh, pa, niya lagi ka. Unak, ang imong mama. Asa kusina, nagluto pa. Joven? Day, pasilo ako. Joven, Nasayod kong dako kaya nga akong nahimusa. Diyan ni Maray. Wagoy po angod nga pagkalalaki. Tuod kay ibiyaan natin ka. Dinhi uban sa atong tulok ka anak. Magpasaylo ako, Day. Pasaylo ako. Joven. Nasayod ka ba? Ngagiampo ko kanunay ang imong pagbalik. Nga unta makaamgo ka. Og babalik ka na mo. Og karon niya ka na. Di balik ka na. Day, sa ato pa. Kaya mo na kong gidawat o balik, ha? Ipsayin na ko ni mo. Hagbay na ti kang kipasaylo, Dong. Tungod kay nasayod kong nadaka lang sa tentasyon. Pero ang ako lang untang hagyo ni mo. Nga unta dili na ni mausap. Day, isaan ako. Nga dili ko na kamubiyaan. Salamat kayo, Day. Pero, Day, okay ra ba ni mo nga gida ko din ang among anak ni Rina? Gusto ko nga ani siya tipo na to. Tungod kay wa ko'y salig sa iyong inahan. Dong, bugat man ako kasi mo inahimong bunga sa inyong pagpakasa. Pero way sa ang bata. Wa siya isa. Biktima lang po siya sa inyong binuhatan. Maog okay ra. Andam ko mo dawat niya din sa ato. Salamat, Tay. Dako kayo kong pasalamat sa Ginoo sa iyang paghatag og second chance. Aron tul-iron ko ang akong mga sayop nga nahimo ngadto ni Jessica ug sa akong mga anak. Ug mapasalamaton sa kay kong Jessica sa iyang pagdawat na pagbalik sa among panimahay. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat RMN. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na niyo Dr. ni Obra ug atoy ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Tawagan ko niyo sa pangan nga Zaymin, 16 anyos, taga Isla sa Gaos, Bohol. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong gipamati isip babay. Aron isabtan, ingon ini ang mga panghitabo.
Zamin, uy, mata na, kay buntag na. Yan na, ma. Kay duka pa kayo. Ngit-ngit pa gani. Kasi ngit-ngit pa gani. Na natugaok naman kinang mga manok. Buntag na, uy. Tabang ikog laba, mientras ako may klase. Mama, sad, uy. Ang laba na lagi ko, ma. Ayaw lang sa anong buntag sa'yo, uy. Tugnaw ipang laba. Ay, Ginoo ko nimo. Unsa man ka ulas sa manlaba? Kanang taas ng adlaw? May manang sayutang manlaba. Aron nigtaas nas adlaw, magkapaghay-hay na ta. Asula, gining mama, uy. Karon na ganita kapahimos og katug kay way klase. Bukaon sa tag sayo. Uy, kung sayo ka pa ng untang matugin kagabi, sayo ka sa untang makamata. Saan? Tagtugay man sa kang matug magabi, kay magsigtoplo ka na imong cellphone. Ambot sa tang cellphone, uy. Paga naman sad na, uy. Sige gamit ang cellphone. Kapila ta na kay ingna nga makadaot ang sigig cellphone. Sabot ang tagdugay mo mga tuog tungod ana. Unsa man ginaan ang cellphone ba? Nga halas di man gina ninyo buhian. Unya magpuwa pagod mo ana. Murag jud makasapi mo ana da. Mubangon na lagi ko, uy, sa baa, uy. Mubangon na lang ko, uy. Ano man labag sa'yo. Ay. Gaw, pakatulga ko og tiwas din sa inyo, gaw, be. Oh, ganun ka masama mo to? Saba es mama sa amo, uy. Sayo kay kong gipukaw ganina, arman laba. Humanam kog laba, gaw. Tiwas ako katulg din sa inyo, be. Kasaba na sa kantiya, no? Kontrabida gid kay nas mama anang akong pagsikig cellphone, uy. Sige han tagadlok nga makadaot ko no. Unya, ngano giusom ng cellphone be kung makadaot pa. Sa masadi kang oras sa matug kalagmitan magabi eh. Kuan, murag dili gabi igaw. Buntag na gid ko makatug. Kadlaw na ba mga alas 2 o alas 3 ba na sa kadlawon? Eh, kadugi sa nimo makatugod. Mao ganin duka pa kay ko. Kay sayop sad kay akong gipukaw ni mama. Pila ka na oras akong katug. Unya na ta magtiwas og sulti gabi. Pakatulgas ako. O kung mangita ganis mama na ko, ingna lang ni ara ko sa inyo natug. Aron dili na mangita pa. Okay ram na siya, basta ni alam ko sa inyo. Pakatulgas ako gaw ha. Oh, hain ko. Hindi ka magkatuog sa amo, limot ka? Oo, di ay. Dinigis tiya kanina. Ngita nimo. Ug biulira sa pagkaibaw nga niya ka sa amo matug. Di na lagi na magsaba si mama basta mahibaw nga ni anak ko sa inyo. Ano na rasa gaw? Hapon na eh. Gipakyaw gid nimong way paniud tuhay. Gipukaw ti kag paniud to, wagi ka mamata. Uy, duka agi na ko ato gaw eh. Kapoy na gid ko glabagod. Oh, kao na. Samo na lang kumakaon gaw. Kay maligo sad ko. Kakaligoon na kay ko. Maligo na sa kaghapon? Ma, unsa man koy naaana good? Nindot man maligo og hapon, ma. Limpyo ang pamati dayon katuog. Ikaw ba? Mura sa kagbatog dayon nga magsige pa makag-cellphone. Si mama baya. Balik na sa yaw-yaw ana, ma. Paingon na sa tag-cellphone ang yaw-yaw ni mama. Kay makadaot lagi taon na, oy, Ginoo ko nimo. Nya gawas nga makadaot, tagdugay pa jud kang matug. Mura sa tagid niya ng kalaki namong anak ka. Kahit ikag-ung badlungon. Ayaw yung padampit og mama, ha? Ma! Kanunay kung badlungon ni mama bahid ani pagsigi ko gamit og cellphone. Ingon man ang kanunay na kong tagdugay matuog tungod kay nagsigig cellphone. Sukad gud na lockdown nya wa nay klase. Wa na man gud ko poy laing lingaw nga naara man ko permis bay. Dili na ta kalaag kay mahadlok tang mataptan og COVID. Medyo stress sab tungod sa akong sitwasyon. Hangtod nga nabantayan na kung pila naman di ay kabuwan nga wa na ko tunghahi sa binuwan kong sakit. Unya, usa 5 ka buwan? Lagi ma, 5 ka buwan ako nga wa duga. Pagtarong ha? Pasin bayag mabdos ka? Ha? Grabing mama. Gani tay uyab, mabdos na noon. Unya, nga naman magaduga? Ambot lang. Unsa naman nga ano mo? Lalis mo sa pong inahanong anak, ha? Ano mo? Nay, mama pa ay, taka nagsulti. Ano mo di? Ay, anak ni mong gahig o ay. Pila na di kabuwan nga wa duga. Uy, may uyab ka na, sino? Papagid, uy. Nagparehas lang mo, mama da. Papaganit tayo uyab. Bisag pangutanon pa na ninyo sa gaw, Chris. Hana naman dyan ko maglagan sa ilaha. Wa ka kasuwayo kita sa laing bay? Wow, uy. Aw, sa ilang gaw, Chris, good. Uy, daw ha?
Kung may binuang na ka. Wa lagi taon pa, uy. Uy, bantayan ang tiyan sa imong anak ka, Kareng. Kung ko ba? Papa, uy. Ayaw, kataw igaw. Naglago pa ba ako ng mama papa ha nga. Pasangin lang ko nilang mabdus ko. Saan ka na ako pagka mabdus, nga wa man ko uyab. Pero, ngano na ito po masagkan no? Nga kada buwan maghamong mga babay duawon ana? Lagi, uy. Pero ambot lang gaw. Pero, dili ka ni stress. Kay na-stress ko ba yan nga nagsige ko na sa atong pag-eskwela kanong tuiga tungod ni COVID. Usa sabla sa hinungdan ko nganong tagdugay kong matug. Kaya di masugod ko katug. Mao na mag-cellphone lang gani unta ko ang dukaon ko. Kapuyo na ako mga mata. Apan di man gyud ko makatug. Aw inom ka gatas, sa di pa ka matug. Nindot bang tug ana? Sige, subayan ako gaw. Salamat. Huwag yo'y gamit ng imong inom-inom o gatas aron makatuog. Kung wa kay disiplina sa imong kaugalingon aron ka makatuog. Ma. Ako rin ginahadok ka na imong kahimtang, Simon. Nga naman, ma. Kung dili ka gid gani mabdos, kay wa masagin na mo dako ng imong tiyan. Nahadok ko maparihas ka sa akong kaila nga natumor tungod kay wa nay rigla-rigla o pila ka buwa. Ha? Tumor, ma? Sa pagkakaroon ng akong pagsuwat, 8 na kabuan nga wa na kurigla ha. Og nabalaka ko sa giingon ni mama nako. Nga basin ko no og magkatumor ko, kay makatumor man ko no nang dili na riglahon og pila ka buwan. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod, unang pangutana. 8 na kabuan nga wa ko rigla ha. Unsa man kay hinungdan ani? Nalayagan ka ko? Nganong na maingon ana nga layagonon? Abnormal ba ang babae nga layagonon? Ikaduhang pangutana. Mataghapon ko maligo ug mag-cellphone sa dili pa matug. Usahay, dugay sad nga makatug. Makadaot ba ang pagsige gamit og cellphone? Mao ba kini ang hinungdan kun nganong wa na ko rigla og pila ka buwan? Makadaot ba ang pagsige og gamit og cellphone? Ikatulong pangutana. Posible nga masakit ko ani og cyst o tumor kay wa naman ko rigla-rigla tag pila ka buwan. Unsaon ako pagkahibaw kun naa ba ko ini? Lisod ba sad nga mamabdos ang babae kung may cyst o tumor sa matres? Ikaupat og katapusang pangutana. Stress lang sad ka hinungdan ani? Kay murag na stress masabog ko aning naghuna-una sa kahimtang nato ron. Ilabi na kay wa pa mabalik ang tarong nga klase. Unsa may akong buhaton aron malikayan kini? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Zymen. May adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa. Kini ang akong suliran. Aniya na sab ako, si Dr. Rene Obra, makiguban kaninyo sa inyong mga suliran, sa inyong mga kalibog gumunhap sa kinabuhi. Muhatag og tambag og solusyon sa mga problemang punto medical, personal, behavioral, emotional, psychological o problema sa mga ginadiling drugas. Klase-klaseng pamagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran rin ka na mo. Pwede ka ninyo ipadala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. O sa mong buhatan sa 3rd floor, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo, C.R. Martinez Building. Ang akong partner, si Atty. Bathan, may mutambag sa inyong legal ng mga problema, but until now, social distancing lang gapon kami because of the COVID-19 pandemic. Alright? So nga itong mangkutlo nga pagtulunan karong adlaw, kining gitawag og para sa kalipay ug comfort sa majority. Mo kining gitawag og utilitarian theory. So, para sa comfort of the majority. If you don't belong to the majority, parehag eleksyon, apildi ka. Ha? So, ang majority maoy mo prevail. So, ayaw na lang pag yaw-yaw diha or magreklamo kung dili matuman imong gusto if you don't belong to the majority. Mo na atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, no? So gikan sa Chungwa Hospital Pediatric Alumni Association, bisan nasakit ka og COVID, magpa-immunize lang gihapon ka, but you have to wait for mga 3 months after sa COVID ka nasakit, usa magpa-injection. Kaya ang IgG nga antibody naa naman
sa imong lawas magsugod og 3 months onward, no? Onward. So mo na, no? So bisag nasakit na kag COVID, di pa ingon na nga immune na ka o protected na ka, magpa-immunize lang gihapon. Okay? So ang atong magtatampo karong adlaw si Jaimin, 16 years old, taga Gaos Island, Bohol. Wow, I hope nga mabalik ng tourism industry sa Bohol, no? Naganda bang mga mayong nga lugar diya sa Bohol, no? Sa Panglao Island, sa Carmen, sa Ubay, no? Ilang dudong alis na. Ilang isa po makailan ko sa Bohol, no? Mga alis na family sa Inabanga, no? O mga Abilia family sa Santo Rosario, Inabanga, Bohol. So, akong partner si Andy Manatad sa Buena Vista, no? Bohol. The same is true to Lourdes Estrera o ni Pauline Gutladera diya sa barangay Bonifacio, Javier Liti, no? Mga parintin ni Mario. Inaot nga luwas mo sa COVID diha. O ang atong mga muron vendors diya sa Hilongos. Di na lang na ko panghinala kay daghan kayo mo. Gimingaw na ko kaon sa inyong muron, no? Lamir ba to kayo? No? The same is true to the Angelan, Edilio, Imboy family sa Utikon, Libagon ug sa makausapa si Reverend Father Silverio Pada Jr. sa Consolacion Pares, Consolacion Sugod Southern Leyte. Ngayong hapon mo diha, Father. Suma sa nabatin na to guys sa drama, punto medikal ang problema ni Jaimin nga taga Gaos Island, Bohol. 8 months nga wala girigla. Og nahadlok ang iyang mama nga mapariha siya sa kaila ini nga nagka-cyst o tumor sa matris. Kaya wala na riglaha. Matag hapon sab kuno siyang maligo og tagdugay matulog sa sigig gamit og cellphone. Dugay sab makatulog tungod sa paghunahuna ining atong sitwasyon karon nga daghan og kauban tungod sa COVID ug wala pa mabalik sa normal ang klase, no? So mauna nga ang problema ni Jaimin nga 16 years old, no? Iyang ipadala niyang sulat-sulat sa tong Facebook account kini nga kung suliran official writers page, no? So unang pangutana ni Jaimin, 8 na kabulan nga wala ko riglaha. Unsa man kahay hinungdan ani? Nalayagan lang kaha ko. Nganong naaman ingon ani nga layagunon? Abnormal ba ang babae nga layagunon? Jaimin, no? 16 years old pa man ka, no? Bago pa lang ka, pipila pa lang ka katuig sukad pagdalaga, no? Sa babae na gitawag na tuog amenorrhea. Unsa man ning amenorrhea? Mo ni siya pinulungan namong mga doktor, which means wala di menstruation, absence of menstruation. Duha ni ka klase na primary o secondary. Ang primary amenorrhea ut pasabot ani wala gyud siya magperiod pag abot niya og 15 anyos, no? So wa gyud magrigla nga abot na lang 15 anyos, primary amenorrhea kana. Ang secondary amenorrhea mo kanang nagminark siya na uban 9, 10, 11, 12. But, after siya nagminark, na 2 or more months na wala siya nagrigla in a row. Ha? Mga 3 or more months na wala siya in a row. Sunod-sunod ba? Unay, secondary amenorrhea. Unsa may mga hinungdan nga naamin ingon aning amenorrhea o dili mag-menstruate ang usa ka babae? Number 1 na, kung siya buntis. No? Buntis siya, di siya mag-menstruate. Or ubos ang iyang body weight. No? Underweight siya, 10% siyang underweight, no? 10% siyang normal weight. Why? Because kung underweight ka o daot kay ka, mo stop man ang ovulation. So kung wala yung ovulation, so no menstruation na ito. Excessive exercise, no? Kini mga athletes, no, dili na siya magrigla, no? Kini mga ballet dancers, kini mga track and field runners, aghan kaya na dili na magrigla o pila ka buwan. Mental stress or kining itong natog hormonal imbalance kanang polycystic ovarian syndrome or PCOS, no? Mo nay kuan napay ditawag nato mo increase ang o dili ka sustain ang level sa hormone, instead of fluctuating moubos ang hormone, no?
dili ba siya inunta og steady level sa iyang hormone or na ba siya thyroid problem. Dili sa magregla ang mga babae nga nay thyroid problem, over or underactive ang iyang thyroid gland, or si bakulang og naay pituitary tumor. So man ay mga hinungdan nga nang sa kababay dili man magregla. Okay? Sa ikaduhang pangutana, matag hapon ko maligo og mag-cellphone sag ko sa dili pa matulog. Usahay dugay sab nga makatulog, makadaot ba ang magsigi og gamit og cellphone? Mao ba ni ang hinungdan kung nganong wala na ko reglaha og pila ka buwan? Makadaot ba ang pagsigi og gamit og cellphone? Depende sa paggamit, no? Pero natin gitawag og gadget addiction. So, murag wa man siguro na direct effect ngadto sa amenorrhea. But if you develop brain tumor simba ko lang, especially sa pituitary gland, mao na. Itong ingnon ako nga usa na sa mga hinungdan ngano nga dili magbuntis or magregla ang usa ka babay. Ha? So minus-minus lang gyud por imong paggamit og cellphone para ang imong sleep pattern dili ma-disrupted. Well rested ka, balance imong hemostasis, ma-recuperate ka og ma-recharge ka. Pero ang imong pagkaligo og mahapon wala epekto na siya, no? Sa kapila ka maligo sa kahapon, no? Usa ka adlaw, okay na siya. Ikatulong pangutana. Posible ba nga masakit ko ani og cyst o tumor kay wala na ko'y rigla-rigla tagpila ka buwan? Unsaon ko pagkahibaw ko naa ba ko ani? Lisod ba sad ang mamabdos ang babae kung may cyst o tumor sa matres? Kung nag-amenorrhea ka, di ka magbuntis, no? Kay wa may enough hormone to start o sustain uterine lining nga mo-accept sa pagbuntis or implantation or fertilization, implantation, no? So, I'll suggest you see an OB-GYN. Kaya mga kag OB-GYN, i-ultrasound man ka, i-determine ang imong level sa hormone, to include thyroid hormone panel, no? Ma-roll out ni mo diha kung naa ba kay tumor or cyst, maunay ko sa amenorrhea, but not the effect of amenorrhea nga magka-cyst ka or magka-PCOS, no? Kaya kining polycystic ovarian syndrome nga makakos sa amenorrhea. Kung balikon, ang tumor or cyst mao'y nakakos sa amenorrhea. Dili kay ang amenorrhea may makakos sa tumor or cyst. The other way around. Okay? So ikaw pat nga pangutana. Ug katapusan, stress lang sad kaha ko hinungdan ani kay mura og nag-stress man sa good ko magunahuna sa kahimtang nako karon ilabi na kay wala pa mobalik ang tarong klase. Unsa may akong buhaton aron malikayani? Yes, may stress ka. O kanang stress usa na sa mga hinungdan, no? Kanang mga 8 months nga amenorrhea is that's too long, no? Dugay na ginakayo. So avoid stress. Kay mo lower ang imong immune system kung under stress ka, daghan kag mabati or ma-feel nga mga psychosomatic signs and symptoms. Buta ko pasabot psychosomatic, there's nothing wrong with you physically, but it is a product of your thinking. So unsa may mga tambal or buhaton para dili ka ma-stress? Katong you smile, eat proper diet, naka-scheduling sa imong mga activities, kinahanglan ka nga mo kigminggol, kay mga relaxation, mga kay time out, na kay kanang period nga mo relax. No alcohol and caffeine. You do light exercise, no? Or you may count 1 to 10. Or a balanced diet, no? You may count 1 to 10. Kanang unsa may the best exercise? Daghan mangutana na ko, unsa may sakto nga exercise? Ang sakto nga exercise, nato sa namino na to karon sa itong programa, is the exercise nga you enjoy very well. No, nga mura ra kagwa nag-exercise, nagduwa ra ka. Like ako, daghan kay mangimbitan ako mag-jogging ta dok. Pagka monotonous po gaba ng jogging, no? Pero daghan kay mga runners. Di ko ganahan ang jogging kay very lonely exercise ko na, pakan pagkagiro sa iyo sa kadlawon, jogging. Pero may mangimbitar na ako sa unang wapay pandemic, dok, magduwa tag tennis. Kana magduwa ko kay malingaw man ko, no? Dagan man gihapon ng duwag tennis. So balikon nako, the best exercise is kanang mura ra kag nagduwa-duwa nga dili ka
ma-stress, no? Dua-dua ra gud, no? Okay? So go and see an OB-GYN. Labi na kung 8 months na kang minori para nga ma-monitor ang imong kondisyon ug mahatagan kag sakto nga pagtagad. Okay? So hinaot Jaimin nga nakatubag ko sa imong pangutana ug daghang kayong salamat sa mga suki na tong tigpaminaw sa tong programa sa RMN nga kami gapoy numero 1 istasyonan radio station sa Sugbo. Hinaot nga doon na kami nakutlong nga pagtulunan karong adlaw. Ako si Dr. Rene Obra with my partner Atty. Ellen Bathan. Maningkamot gud mi nga makahatag ni kulor ug kinabuhi sa inyong mga sulat-suliran. Dili ka mo maulaw, maikod o maglagot o magluod kung dugay mahatagan og pagtagad kay daghan gyud kayo mig madawat nga mga tampo di sa atong station. So, gikan ka na mo sa Radio Mindanao Network, sa among mga talents, sa among mga scriptwriter, sa among editor. Papasalamaton gyud kayo may ug ingat sa COVID. Ingat sa COVID. So, daghang salamat kaninyong tanan og maayong adlaw.